Agenda for today, check na to ang gas consumption aning MT-09 nato. Hindi din admin, matabok. Wow! Daliaran ako ma-distract. Mga mindset mong sa tao, nabantayan ako. Kung naka big bike ka, vlogger nakadiretso. Tingala ka, balik. Tipid po to si B650, murag nasa... Uy! Dali data karon kay agdaw pa kaya to ang atuan. Init po kaayo. Kung dapat di ko madugay sa traffic. Time na to karon kay 11:20. Kung magpagas ta diri sa Sea Oil. Gamito na to ang price lock na application. Okay na. Ato ta diri sa price lock. Saan ba ni siya? Scan sir. Scan to pay. Tapos later sir. First time ko nagbayad aning kuan. Price lock to ra. Okay na. Sige. So chill ride lang ta karon, set na to ni sa mode 4. Ang mode 4 ani kay chill ride lang siya. Okay, so agenda for today, check na to ang gas consumption aning MT-09 nato. At the same time, adto po ta sa Agdaw kay nakapaprint na jud tag sticker. Kabalik na jud ta. Gi-update man gud ako ang logo sa MT-09 na logo. Kay kato last time sa MT-03 pa to. Karon natarong na jud ako siya. Kita niyo dire. Mo na to ang bagong logo. And then ang sa tong riding style karon try lang na to na chill ta, or kung unsa lang ko to ang driving style yun, kung unsa lang jud to ang way na mo drive. So karon nagdali man ta kay init kaayo, mailhan na to kung tipid ba jud si MT-09 sa city ride. Daghan po kay kog na discover aning MT-09 nato. Kato last time abi na kog ang mode niya, ang kanimang kong mode niya gina-adjust niya kung unsa ka sensitive mo ang throttle, TCS. Ang TCS mo na siya tong para dili ka mag-slide kung mag-accelerate ka. Gina-control niya, traction control, ABS o lift control. Ang lift control mo itong gina-prevent niya na magwili mong motor kay grabe ka power mo yung motora, diba? So karon naka mode 4 ta, pwede na to siya ilisan og 3 basta naka throttle off lang ta. Pero pag wala ta naka throttle off, di na to siya ma-change. Kung first abi na kung di siya ma-change na magdagan, pwede jud ay siya basta naka throttle off lang ka. Ay salamat nilandong. Worth it lang ato ang pag t-shirt. Din admin matabok dito unta ta moagyo sa Bukana Bridge na coastal kani karon sa atong city ride. Ang estimate nako sa iyang gas consumption ani siguro nasa mga 18 to 20. Kay ato ang MT-03 city ride ato nasa mga 22 siguro. Mong suya kay ko kung mo 20 man jud ning MT-09 nato karon. Kay ang MT-03 grabe gasto kay siya ba para sa 300cc 21 km per liter. Uy, pwede na di mo left. Pwede man dyan mo left. Pabalik na to niya dito ta sa coastal. Ba't lang asa ko mo agi? Rojas? Rojas dapat ko para maka... Ay, dili. Pwede na dito mo left turn gikan diri sa boulevard. Pabalik ta. Try na to niya. Ako'y nakita mo ko dato sa post atong City TMO na page. Pwede na siya mo left. Kaning MT-09 po na to, kung wala ko nagkamali, 14 liters ni siya. 14 liters iyang tank capacity. Sa MT-03 13. Hindi adjust sa quick shift oy. Pero ang ako ba sa hinay ato ang speed kay gina-clutch jud na ako. Usahay ra ko mag quick shift jud, mas okay man gud og gamiton nimo ang quick shift sa high RPM. Kani pug karon kung makaingon mo na big bike lisod siya isingit, depende ra na siya sa uy, unsa man ni? Karon kita ay okay, disabled person. Okay, sorry. Kaya wate. Hadlok lang kay gamay kay siya ba dili siya visible. Nata sa Agda kuha na dyan nata itong sticker. Excited na ko. Dagan mo ko mangayo sa kuwag sticker nga di na ko mahatagan. Sayang po ang opportunity na magkabagong viewer, subscriber or follower ta. Manang gi-priority po na ko ni 200 pieces manata itong i-order na to. Naka-cut out siya. Makita na to niya. Alam medyo kay tingog ang inline 3. Tama de by June pod murag ma-okay na po daw tong coastal road rin, murag i-open na po nila. Ambot lang kung asa siya mo gawas.
kung sa Santa Ana Wharf ba murag wa ko man nila na connect tong sa Picas na dalan katong padulong na sa wharf na jud mismo. So ambot ilhan na magyan ra gyapon nato nasunod mas taas na to ang dalan sa Coastal Road. Dali ra jud ta kayo ta ani kung coastal ta ni agi uli din ta. Dire na ta pa right kay agdaw man nato ang atuan. Natog nice ba jud ilahang sticker. Kay glossy to kung gipili. Dagan sila choices pud sa ilahang sticker jud. Na sila matte, na sila katong mo siya mo reflect katong pag ambot. Basta ka na murag i-angle ni mo ang sticker mo siya mo reflect ba. Mo siya naka holographic style. Nato siya sa left side. Ano sa to? DSC Davao Sticker Custom. Mga natong atuan. Asa kaya ko mo U-turn ani diri no. Di mo kay ko familiar diri kay di ko tiglaagan jud diri na side. Kasi magpalaban jud tag Google Maps ani karon. Sulod na ko dati dire murag napoy lusot ani padulong sa Lanang na SM sa Agmata dire. May na lang na Google Maps. Dara, okay. DSC sulod ta dire. Okay, so naabot na to ang sticker dara. So far okay mo pud nilang print. Mo na itong sticker karon, bagong sticker. So kung makita ko ninyo sa dalan, pwede ra kay mo mangayog sticker kay na natay ikahatag. So ready sa karon. O padayon ta sa tong vlog dito ta sa Coastal mga gi. Uy, katingog na ko. Usahay malaan po ding motor na tugon ba. Multicab. Maski ako dati maalaan jud ako siyang multicab pod or kana mga giilisan nila ang tabutso sa multicab. Pareha jud kay tingog gani. Musirit. Sirit taga may para at least makuhaan po ning gas na to para makabalik ta sa full tank method na to. Sa bagay, coastal road mo po ta moagi. So okay ra. Kahadlok mo overtake kasi may mo utang corn beef ano ni diri na nato makuha ng kainit sa Davao. Kat traffic mura na inong kog nalipong. Dati ba nagatanaw ko sa vlog ni Red to ato siya downtown lami kay sa feeling ba na kita ni mong hometown gani sa vlog ni Red or sa kung kinsa man imong ginatanaw na vlogger. Mura ka na malipay na buga ba na niagi sila sa wow. Daliaran ako ma-distract ko. May monster truck kalit. Di pa ayan ako karon inana jud tay sticker. Di na ta maulaw ba na wala tay mahatag kay mga mindset mo sa tao nabantayan ako. Kung naka big bike ka, vlogger naka diretso. Lahira jud sa tingog pa lang panalo na. Napo di may night ride gabi bale upat may kabuok. Unexpected ride kay ito kay ni Kalit ramig adto sa Digos. Wala sa plano ba. Pero ang sabay na to ato kay nai 675 na SR compare lang na to gi-compute na ko iyang consumption na sa mga 14 km per liter. Then kani ato nag-aggressive riding ta na sa 16 km per liter. Mas tipid siya og kuan 2 kilometers mo ra pod noon. Gamay ra pod siya. Pero kung isipon lang nimo na 600cc kani 900 mura gasto ra kay siya para sa 600cc. Sa akong pagkabalo si CB650 tipid po to CB650 murag nasa uy na reels na. Naka-content pa ta nga gani dili kita na content Tokyo Drift man recorded pa jud. Ay nako sorry na ang daan magamit jud ta ka sa ako ang video. Ay salamat. Coastal road na jud. Change tag mode Wow, ang bilis. Ka mode 1. Grabe ka responsive sa throttle ani niya. Third gear niya. Oh, piskot. Palid jud lagi maski third gear. Kung
kumpara sa mode 4 na to ganiha, mura kag i-baby niya ba. Di ka niya pakuratan na pag throttle nimo palid ka. Dili nga na. Naganahan ako ani mode 1 na to ba. Change na tabi mode 4 na ta kay murag makamute jud ta ani basta naka mode 1 ta balik ta third gear. Ganihan na bira man gud ta. Karon try na tong pinakalit na blip sa throttle. Dili na. Lay ra jud. Uy, sa man ni? Lighaan na pag naitabo diri sa coastal. Gabi lang naputoy na disgrasya, namatay jud to mismo. Na U-turn kalit ba. Delikado man jud diri sa coastal ba. Kung dapat aware jud kay kasay mo ang dagan jud. Kung mapakusog man ka, make sure jud na makita nimo layo pa lang, walay tao, libre jud. Sure jud na nimo kay sarap atong kinabuhi. Balik na punta dire na rota. Kung sa traffic kay ganiha. Kani mong mga jeep awa. Muhunong rag kalit sa tunga. Okay, hapit na po ta diri sa sea oil. And then mo tanaw na po siguro ta diri unyo. Nanautag sleeves. Katawa dito sila. Balik ta. Compute po na to. Pa-full tank. Tingala ka, balik. Gamay ra man pud no nang nakuha. Compute na ko yang kuan ba consumption. Pila na kasi 900. Gikan na pug kuan agdaw. Okay, fights. Kaila pa siya sa tuwa. So, ito nadungag kay 1.74. 132 pesos. Itong kilometer na nadagan, 32.9. Butang na ako sa screen ang total na gas consumption na to. Kato ganiya, chill ride lang siya. Chill na naay pagka kamote gamay. Nag mode 1 man ta ato. Taga na kaya natong sticker ni sila na. Bago pa dyan yung print mo na akong gilakaw Okay. Sige. sticker ko, pilit si mong gate mo. Kahatag na dyan tag tulo. Gi-offer rapod na ako. Kaya para at least kung mag-post na ko makita rapod nila. So ang actual na gas consumption na to aning motor kay ano siya. So namoy plano na i-daily ang MT-09. Compute na sa niyo daan kung makaya ba ninyo. Kaya ako palit og scooter para na ko'y pang daily jud. Dili lang ingon na kaning MT-09 ato i-daily kay gasto kayo. Hapit sa ta diri kadali. Diri na po siguro na ko yan ang ato ang vlog. Tanaw ta og sleeves kadali. Sig natay matipuhan.